Mawa ko kamungay mga katiktik kay maglawoy na po ko. Maoning akong kamunggay dito o kaning ni apong ko'y tangad kay ug maglaoy ko madali ra kakuha. Saluyot. Baligtos ko kuan tangad mga katiktik kay mao nila masa lawoy. Sabay ko sa bola. Isa. Ayaw. Sabay tag double. Ayun, di pa ba lang yung sana? Pwede nila. Saan na lang, saan? Ano mo lang? Kasi ka pilapil kay, di ka kabalo na. Kabalo man. Badyakan. Iti ka ba sundon kung magapilapil ka? Mukhaon mo. Kamunggay mga katiktik may wala mo mukhaon sa pobre ra man ning Saan na lang? kamunggay. Pagderon? To, pamutang sako. Laasan mo itong babae diri lang. Asan mo itong babae? Uli, amot nabiyo sa bibig ito. Siguro na bibig. Tinsel. Dis ah. Dis. Dahil ka man siniloto.
Lamig na. Ilong ka. Dili ni 15. Kinsila. Balit ko og alabati diri o mga katiktik gisra. Presko kaayo. Anya takway. Ana takway sa gabi. Nagpataladaan pero otrohon pagyapon ni mga katiktik. Dugay tang magagpot aning kamunggay. Bantay lang og mga wasdak na diya ah. Ay mga katiktik, kumon ako paghagpat, nagluto na ko ditong lauoy. Ito na sad ko. Karon nagkuan ako sa init na kog tubig, nagsabaw na ko kay mga katiktik, ilulod ako ang tangad. Kamatis. Kamatisan kay aron masarap-sarap. Ilunod ng kamatis. Kway. Oh.
Sige, una sa ang subak na sinugba. Ay, bukog lang. Gani, og dito pa sa bukid kamo mga kabuk anak og to amo sa bukid nagpuyo. Na. Maka himo na ning bata duha ka buok nga sudan. Yan yung mga katik-tik, ilunod daning subak. Bitin. Pagpanlasa. Sarap, nga sarap. Inulod na mo ang kanla. Ilunod na ko alabate, kamunggay, gidungan. Hapit tumayang mga katik-tik pagka lami sa rapper, lamier. Kuratan naman tayo. Huwag sa Surigao pa lamier. Tuwang maniutana og luya mga katik-tik ko na magpay-kwarta ipalit og luya. Kamatis na lang og tangad. Tama na. O gabi pa ron, pilara bira sa habol. Mato pa rin tatay. So, muna na yung akong lawoy mga katik-tik. Naluto na. Dali mga una mo tilaw sa akong lawoy. Lamier. Ay mga katik-tik, mura tong among vlog. Naot nga nalingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye.